bulaka o tsada. Kasi ngalan bulaka ma? Mag-asaday? It's me again, Super Mego Bayan. Welcome back to my YouTube channel. And for this video is magtuyok-tuyok ko deres amo ang balay. Balay nga wala limpyo. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh. Good day, madlang people, super fam. Yan ni among balay. Oh, bana siya diha balay na. Dayon, diha may mang labahay, diha may mang laba. Muna siya akong kaliguan usahay. Dayon, di ako mang laba diha. Then ang mga halayan na dito. Dayon ta. Dayon. Hay. Super pa mo na among istakanan og kahoy diri, among istakanan og kahoy na pero chikay. Chikay. Yes, istakanan og kahoy dayon. Tapos ni mga flower. Huwag ka na mag-Ingles. Oo. Flower bulak. Sa ngalan ang bulak ka ma? Ma? Sa ngalan ang bulak ka kani? Kani ba? Oh. Ay. Tagbak na din sa super farm daghan na tagbak na siya nga bulak kana o kanang pulag kuan dayon super farm mo ni siya ang amuang kuan mo ni ang amuang amuang lutuanan ba mo ni kusina namo mo ni amo pa dayon dere mo ni kanang mo ni kurungan og kanang manok nga kani kurungan ni og manok dayon kuan kanang ba garing mag-ihaw mig manok or my birthday nya dili mi makapod og baboy magmantener mig manok kaalit yung karning baboy ba amo ang dakpo ng manok dayon ikurong na mo siya ani og mga pila ka semana na maisa pa ihawon ng manok gani mga 1 week ba no mga 1 week ikurong ang manok dire super farm then isa pa ihawon para limpyo kay kun kitong bagong dinakpan lain mong gud siya kanon kay suroy-suroy man na siya super farm so dahil ta super farm. So, muna siya ang amo ang kuan, amo ang kan ba kanang tanggungan og baboy just in case magpalit mig baboy na anak ko ni siya kuan ba. Naay bulutangan dayon. Kana kuan mo nga na siya super farm, muna lang pugaran. Then napoy pugaran ato, kanada pugaran na siya then. Muna mo siya tanggungan. Dayon super farm kanang napoy may 5-star nga CR dire. Super farm. Kaya kayo, tandaan ninyo ang kasabi. Among CR nga mang task kay namong CR o power kay ni. Kaning among CR kuan ni siya kanang pwede pud ka maligo dire, pwede pud ka mag CR dayon. Na siya laton in kaso ganahan pud ka trip nimo nga maligo pud dire sa gawas, okay ja pud siya super farm. Dayon, padayon na pud ko. Danlog ba kayo agyanari? Uy. Dayon. Super farm. Kani pantawan is amo ang balay kani. Pantawan is siya diha may manggawas ini kagabi din. Kuan diha may manggawas og kan ba mo na mo kan kusina din mo na og minay ka on dem gawas din. Kani mo na ibanggira na mo butanganan sa amo ang kuan super farm butanganan sa mga gamit sa mga bahawan, plato, plate sa English. Huwag ka na mag-Ingles. So super farm na ami diri flower bulak nga unsay nga lain bulak ka ma? Ato ba akong gikuha atong Domingo? Anthurium. Kani nga bulak super farm gikan ni siya og asa lagi ka ma? Mindanao? Gikan ni siya og Mindanao giplan nagi na siya plan dito ba kanang ako ka siya nga lugar nga gihimo nila nga murag mo na yun itanong nga bulak Anthurium. Dayon na po diri ang tagbak super farm. Ha? Kani? Tagbak ang guneo kani. Dayon super farm na ami labana diri labana. Ani? Labana ni. Atulanga din is. Atulanga din ni din kani nga bulak man sa tingalan ang bulak ka kani. Kani bulak kani.
Kablos mo. Fortune. Fortune. Shout out sa akong amigo si probinsyano si ang hilig puto og bulak. Probinsyano si ang may fortune dire. Fortune nga dili sigarilyo. Dayon ta. And then Anthurium again, Anthurium. Dayon. Daghan ni siya mga bulak padre super pa mo. Kani oh. Kani magdahinay ko mga slides. May slides. Oh, bulak dire. Bulak there. Yan kato ka-ikris tong balay as tong balay ikris man. Kana ka-ikris ng balay. Amo akong silingan nga igtagsa nga usahay muhilot pura siya namog na may pamatios lawas. Muhilot na siya diyon. Mumarites pod. Gusto mo saksakin ko nga lang mo, ha? Ayun. Dere super farm. Dere angat ko. Super farm. Muna among palayod hanadin. Ubos na dito na pumisilingan diha. Silang kadulya na shout out din. Dito diha silingan pula namo mga upa tulo 1 2 3. Mga tulo ka balay dayon unahan. Dito super farm. Nap silang siyang dibueron. May mga langgam galang nga super farm. Dayon. Super farm tungod sa among kapobrehon kanang namay TV dayon. Tungod sa akong kapobrehon lagi nagpataod ra may og satellite kay di mo may kitag balita. Tungod kay pobre lagi. Super farm. Then dapat po dire o daghang bulak. Si Mother Earth. Si Mamo daghan bulak. Dayon. Super farm mo ni among kalamansi dire o sa kapunuan. Tuog na may mga sipa paganahan mo bakhaw, pero kung di mo kung hilig ka og bakha, binakhaw. Siya ra magsikuan magkuha yun. Dara super farm, daghan po bulak sa mama kanay diyon. Super farm na ubos diha pud na pud bulak. Yan kaning ubos ani super farm. Kaning handig manggunay among gibalayan daghan po bulak ari bulak din among 5 star nga CR dara. Muna siya super farm. Diha ubos ko na siya kanang bubong kanang nay punsa ano ba falls water falls. Muna siya din naana siya mga nana siya on super farm nang among ubos diha na siya mga kanabang mga elements mga elemento nga nagipuna sila sa earth, mga falling angels. So super farm kani among kapobrehon lagi kay na mag-usahay maglantaw mag TV magsuga ra maglamparilya nakuna ko may pataod may okay mas rap na diha layo ra dito dapit sa akong pasignalan muna yung among service rap dito punta dayon kanang saya na dayon mura to siya super farm akong ka-share sa among palibot. Unya ko mag ha? Kani? Super farm mo kaning bulak ka otsada kasi nga lang bulak ka ma? Magsaday? Umanaw ko kasi mong bulak atong una. So super farm mo na among mga orchids. Shout out kong probinsyanong si Aw diha kay hilig puto siya og bulak, mo bulak sa among address. Probinsyanong si Aw moari kag Negros. Kanang daghagsaha ni kay kami mohatag ra gyud may nimog bulak. Aw saha mo diha isa. Sa. Mura niya manay akong inahan mo hilig po siya flower. Si ate di siya di. Ako tigtalan hour man ko. So mura to siya anhira ko to ba kung pag-vlog super farm kay ang panag-istoryahay walay katapusan o panagkauban walay kahumanan ko no. So mura to siya super farm and don't forget to subscribe, hit notification bell, kanang bell all good para updated mo sa upcoming vlogs na ako kay napakoy daghang vlogs nga umalabot deres amo